13 na may galan. Declare mo na. XFM Katropa. And nabanggit po ba sa inyo ng Pangulo kung ano po yung gains na makukuha ng Pilipinas sa paglo-launch? Unsa may maato mga higala na, no? Unsa may Ito maato po ay anang isang racket. parte ng pag-asenso ng bansa. So, si? Common sense. Suntown Plus Coffee Mix. Mabibili sa lahat ng mga butika nationwide. Unsa kunoy makuha nato mga higala aning racket. No? Racket sa badminton. Racket sa tennis. Racket magyapoy tawag anang pickleball. Di man ko kasulay yung duwa. Pero actually murag na engganyo na kog duwag pickleball mga higala. Kaya kini di ang pickleball mga igsoon. Kauban di ini sa kegel ball. Ay! Kay kasagaran gaduwa may galag pickleball. Gapakigol. Balikan na to ning racket mga igsoon. Gipangutan na si Auntie Claire, no, good morning, David Bernardo from Melbourne, Australia. Gipangutan na si Auntie Claire, unsay matiti, unsay madawdaw, unsay mapahimuslan sa Pilipino mga higala kung doon na tay racket. Ang tubag ni Auntie Claire, simple. Common sense mga higala. Parte na sa atong pag-asenso. Aba. I talk to my I talk. I don't have to di ko may gala mo disagree niya ni ana. Tama man pod. Kabahin sa pag-asenso, no? Kabahin na sa pag-asenso mga kaigsuunan. Kanang racket. Okay man na. Yes, wa jud problema ana mga higala. Kana kung pareha na tag Japan. Okay. Kasi tandem na to dire, partner na to dire. Taga South Korea. Okay na siya may gala mag-apil-apil tana. Kana kung pareha na tag South Korea. No? Pareha na tag South Korea ba mga gala? Milyon-milyon na isgutan kwartas tao ba? No? Okay na. Ako di ni mo di magyo kumusupak ana mga igsoon na mga innovation, science, di kumusupak ana. Tinuod man na ingon ni Auntie Claire. Kabahin na sa pag-asenso. Correct. Pero ang pangutana diha, asensado na ba ta? Bullseye! Bullseye! Asensado na ba mo? Kaya kung kanang asenso may galang iyang gisgutan, basig nara nas kusina sa Malacanang. Ha? Walay labot inyong kusina may gala. Sumahog sila bakako na. May nakapait diha mga kaigsunan. No? Kabahin ko no sa pag-asenso, no? Sinti dapat common sense sa atong buha, atong gamiton. Di na ta magsigig pangaway, di na ta magsigig yaw-yaw, no? Di na ta mga higala magsigi og unsa pa daghang pang ikuan diha. Oh, kay matod pa ni Raimundo Ribukas nganong mo reklamo man mo nga ang bugas tag 20 raman. Ay! Oh, ana si Raimundo diri. Usay wala na kasenso siya. 20 kilos ang bigas. Ha? 20 kilos ang bigas mga higala. Pinawa. Mayang buntag diha, McLean Caniete, good morning katropa. Basin mananggal ilang paluparon, manananggal di ay, mananggal na ba noon? Sunod tuig, idol Minaw Midris Balamban Cebu, daghan na kay membro diri sa Aguanta Party List dol. Salamat kayo Balamban chapter. Gab, pag-design na kong t-shirt Gab sa kuan Gab kining Aguanta Party List Gab. Magkuantag merch ba? Merch. Basta tawag na? Merchandise ba? Merchandise. Merch. Ay, Ay, ato ato na mga igalang kuan, fundraising tana, no? Kadali lang. Alas 9:17 na ang Dagnas Buntag. Sa
Balikan na to, mga katropa. Chuck Ortiz, mayong morning diha. Ang racket ni BBM manguha og kwarta sa gobyerno, isulod sa malita, ilupad dito sa... racket ng iyaha. Raketira dahil na siya. Ringo Stevie, good morning. Aguanta Partilis Katbalugan Samar Chapter. Si RR Sabuero, naglantaw ko nimo dol, gikas Misamis Oriental, Aguanta Partilis Misamis Oriental. Birahi Tama man si Auntie Claire. Tama na oy kanamo yung nganong makahimo naman taani, nganong makapalupad naman taani, nganong it's a sign of mga igala progress, no? Kanindot ana. Pero pwede ba nga adtot sa tabegala sa lain nga sign of progress? Katong pananglitan mga igala, gwapo na lagi yung krasada, progresibo. Ano ba? No? Nindot na lagi yung krasada, di nalubak, progresibo. No? Nindot na lagi inyong tulay, no? Nindot kayo. Progresibo. Uy, nana de trend ang Mindanao, progresibo. So other than vertical, ari sa ta sa horizontal siguro? Tama ba na? Ana mang horizontal, no? Palapad. Nya vertical pataas. Ari sa ta mga igala, pa horizontal sa dapat ang atong development anti-clear. Di sa ta mga dito, di sa ta maguban-uban dito. Oy, mag-usaman ta dito. Ngano oroy makapalupad mo racket nito, makapugong na mo bagyo? Ay! Ha? Ano, gusto mo adto sunod tuig, taga administrasyon ni BBM mo adto sunod tuig kay muhangyo sa Ginoo nga i-extend ang ilahang oras diri sa Pilipinas? Ha? Adto siguro na may gala dito sa babaw kay muhangyo dito sa Ginoo basig pati dito dadan ba ninyong malita? Ay! Tarungan ninyo ng kalaki ninyo, ha? Kaya basig si San Pedro dito may gala, gusto ba ninyong subornuhan? Ay! Mo'y nakapait ya. Binaha ang Davao, binaha daw ang Tagum. Di effective ang flood control projects. Hapak ko ning haloblak sa flood control sa mga insurrecto. Taka-taka ra kag mama dia. Sige lang kay naka-record na ba ka sa amo ang listahan, no? Naka-record na ka sa among listahan. Naman kung milistahan mga igala ka ng sa manang listahan ka tropang Arnel. Basta ka mahibaw ra mo ang listahan. Ako na lang ibahibaw. Listahan na sa mga tao nga mo hinungdan nganong gaagwanta ta. Nana sa listahan si insurrecto gi-trace na muna. Kabulon ako sa IP address ana. Anytime mga igala ato na nang kung anon siya kanang ipauban nato sa racket na. Mr. Insurrecto, handa ka na ba? Handa ka na ba, Mr. Insurrecto? Ano nga mga bugo, may galang mga tao? No? Gibaha Davao niya kami diri sa Tago mo ibasulo, nayabag ka niya? Labog. Investigahin niyo sa pulong. Investigahin niyo tanan. Sige na po mong istorya. Sige na istorya, di man gyud ka imbestiga pod. Nga naman. Inig-imbestiga po mga igala, mo yung mapuspulong, kuhaan nyo sa DPWH ang record atong giun sa tong 51 billion. Human ang istorya. Sa ato pa mga igala, ang ila, bugtong mamuliti ka lang. Dawa ha. Dalawa ni unsa ni sila ka maayo kaayo. Gina-highlight nila mga igala, Davao. Ay pakita nila, katod yung maot nga porsyon. Dugay naman ang maot na talumo. Ilag yun na ipakita mga kaigsuunan. Ilagay nang kuan diha. Pero kanang mga lugar na may grasos Ginoo ko. Dugay na sigbaha. Karon naay gibaha Manila, naay gibaha Cebu. Gi-highlight ba? Wa. Asa kuno ay mga igala na malikas si Vince Dizon. Diha sa Davao may igala, aron ingnon. Dapat pantay, no? Tanawan ni mga igala ng katulibagbag aning insurrecto. Dili ko na epektibo mga igala ang flood control sa Tagum kay gibaha ang Davao. So labot sa Tagum sa Davao. Ay! Oy. Kisa may tao ni BBM aning kisa tao sa mga loyalista aning mga trolls tudluin ninyong maing logic niya. Kay mo samot mo kauwawan anis, tuo mo gasto-gasto ra mo Mr. President or ikaw Auntie Claire basig kahibaw ka Auntie Claire. Ako niingog kahibaw ka pero basig kahibaw ka. Gatingsi ra ng dagway nimo diha. No? Basig kahibaw ka Auntie Claire, sultihin mo mga trolls diri nga.
maghuna-huna og tarong dili magpataka kay mo comment naman lang mo kanang katuohan pod. Dili na magbinangag. Iliwat ra mo yung amo. No? Di magbinangag, buta nga kanang katuohan. No, kanang katuohan. Oh, nasaan daw ang budget ng dredging sa mga ilog sa Davao at sa Tagum? Nganong malala pa daw ang pagbaha? Mayor, Congressman, no, gipangita mo din ni Mr. Insurrecto. Kini si Mr. Insurrecto, alipuris ni BBM. Mr. Insurrecto, kailan na ba ako nimo, ha? Pagtarong diha do. Alas 9:23. Comment ka ng tarong nga comment. Ayon ang apilon nimo, pasulo nimo ang Tagum sa baha sa Davao. Logical pa bago di ay na. Kanang duol sa tinuod, mamasangil man mo kanang duol sa tinuod. Ayaw nang layo. Ilisod ka na tuwa na yung nga. Bisan pag tinuod og walay tarong ang flood control sa Tagum, pero dili man Tagum ang gibaha, Davao man. Kay ba ka nga bihayunon paniglayo? Nyabag ka naman tingali. Alas 9:24 na may galantag na sa tubag managubanuban. Balikan na to si Auntie Claire. Wa pa ko mahumanan niya. Oh, himon ba ta may galag kita pa? Karabang as it save right kita ibugo. Okay. Okay na. Dawat na to na may gala. Ikaw Auntie Claire ang bright, kami ang bugo. Kay wa ta kapas kuno mga igala sa common sense. Nga pag naanay racket ang nasod mga igala. Pag naanay racket ang nasod mga igsoon, it's a sign nga asinsado na. Bullseye! Bullseye! Are we not part of the nation? Kami ba? No, dili ba may kabahay? Kining naminaw na mo ron. Kining mga tao gaagwanta may gala. Kining membro sa Agwanta Party List gyud. No? Kining tanan may gala nga membro sa Agwanta Party List mo man sila mga galisod man sila. Kini tanan may gala agwanta way bugas. Gaagwanta may gala wa gyud din tao ikapaeskwela sa mga anak. Gaagwanta way sweldo. Gaagwantas na nang higayon may gala. Kinili ba ni sila kabahin sa Pilipinas? Kang kinsa ra man di ang Pilipinas, kang BBM lang, ilalisa lang, no? Sasama lang nila Auntie Claire sa mga sekretary lang mga igala. Na nakatangag og mga malita. Para ra man ni sa ilang Pilipinas magigsoon. Kung mauman lang galing na may gala, magsabot-sabot na ninyo eh. Magbulag-bulag na lang ta sa may kabubuton. No? Total di man requirement sa estado may galang population. Kana bitong Batikan pila ra man nakabuok mga gala diha tao. State man na. No? Estado man na kanang mga preya na mga utok mga gala ni Insurrecto, dito na papuya ang mga gala ila BBM. Thank you! Dako labaw pang thank you. Thank you! Lain bagod kayo ba mga igala inyuming ilaron gani nga. Gipalambo ni BBM ang Pilipinas. Wa gani siya kapalambuan ng Ilocos Norte. Tinuod na ka istorya mga igala. Kamong mga taga Davao del Norte, kung mo kaadtong Ilocos Norte, pangadto mo dito tingin ninyo. Pareha man tang Norte. Tinuod na mga igala. Layo ra kaayo ang Ilocos Norte sa Davao del Norte. Nindot kayong Davao del Norte, tinuod ang istorya. Ha? Lagi. Nindot kayo mga igala. Sa panahon pa lang daan, nindot ka diri. No, karsada, okay kayo mga katropa. No? Kini naman lang pipila na lang in town ka mga portion diri sa kini diri mga igala sa mga magatos, mga ingana. Kana na lang diha, pero all in all may gala tan-aw nimo. Ang Davao del Norte kanindot sa nindot may galas Davao del Norte. Kanang mutamak pa lang kada ang Tagum. Munang ako masuko gyud ko moingon ni may galas si Mr. Insurrecto nga palpak ang Tagum. Di gani ko mayor diri. Lumulupyo ra ko diri. No nga naman. Di na ko ni ibaylo mga igala. Bisag kamo taga Davao. Moingon gyud ko kapoy na puy-an ninyong lugar. Kapoy na puy-an ang Davao tungod mga igala sa kalambuan, gumikas traffic ba? Kanang traffic Auntie Claire, mo tuo pa ko nga mo nay kanang tinuod nga sinyalis sa kalambuan. Noon ka nang ingon imong racket si mong ka. Racket ka ng pagbangarta hinoon, no? Alas 9:27 na may galantag na sa atong pagpanagubanuban. No? Ikumpara mo nang di bin ninyo basta-basta makumbinsi nga Kuya Gits BBM nga leader na palambo niya ang Pilipinas. Di ba ko mo ingong way nabuhat? Namay nabuhat. Kana di ay mga siging mga ayuda di ay. No, okay man na, no? Kana di ay sigig pangangko na mga proyekto may galang proyekto kaniadto ang kuno niya ron. Way problema na iyahan na. Ipalamoy na siya. Iyan na mga katropa, no? Oh. Yan na din mga igalang isa sa gikatingan ako ba?
Amot og nabantayan basad ninyo. 2023 sa iyang panghinambog mga higala nga dunay 5,500 kabuok nga mga flood control nga iyang napatukod. Ni ulan may galag kusog. Ni baha may galas didto mga galas Mandaluyong. Oh, malabon. Nangaanod tong mga mga barge ba to, barko ba to may galang nga banlas. Mga flood control na nga expose. No? Pagkahuman sa mga galang ato sa nakalabay nga niadto sa nakalabay nga tuig maigsoon. Sa sige niyang pasiatab lagi nga mahiya naman kayo. Kipang baha may galang Cebu. Kipang baha may galang ubang mga nasod, mga lugar sa Pilipinas. Karon na sa human may galang siyang zona. Gibaha ang Davao, gibaha ang Cebu, gibaha ang Manila. Murag kabalo na may unsay dapat matanggal sa Pilipinas. Murag si BBM ra gyud mga galang problema na to, di ba? Kabantay mo? Kada human siya zona may gala, may mga panglunupan nga mga lugar. Pero rest assured, wala mi diri ma-appeal, no? Oh, Jodelyn Rocamora, kamaot anang karsada sa Ilocos Norte, bintaha pa ng Ilocos Sur. Tinuod, oy. Ikaw, Raimundo Ribucas, Raimundo ba to? Si Insurrecto. Insurrecto de. Ikaw, Insurrecto? Ay, tinuod na. Hunahunaan ang Norte, Ilocos Norte, mga kaigsuunan. Sukad sa una, walay laing nakatamak diha ba? Walay laing nakadaog diha, puro Marcos. Tanawa daw ng ilang kahimtang ron. Lagi. Kining Norte, mga higala, kining atua, Davao del Norte, tanawa daw, promising kaayo mga higala ang Davao del Norte, tinuod lang. No? Very promising mga higala ang Davao del Norte. No? Tanawag ni yung atua mga higalang kuan diri, patag, no? Mayon ka og pagbaha. Mura magkaroon pa mo gibaha. Namatay mga pagbaha diri pero na mitigate na siya, no? Hinay-hinay, mga kaigsunan gitan-aw, di mabuta makakuan, no? Di mabuta makaingon dayon nga masulbad na mga katropa. Pero og kanindot lang hisgutan, Insurrecto. Purbida. Kalasaw ni mog utok. Binubulsa ba o kinukurakot ang mga budget sa flood control sa Davao Region? Ay, murag gidamay nimo ang mga kaalyado ni BBM sa Davao de Oro anang kalakiha ba? Ayaw ana Insurrecto, madaot ang mga binuang ng kalaki nimo. Ayaw lagi pagpatakag tuplok ba kay maapil ang mga batang putyukan diha daw sa. Ayaw pataka diha Mr. Insurrecto. Oy, administrasyon badlunga daw ninyo ning inyong troll diri nga nagkalat oh. No? Unya katong kuan probinsya nga giadto ang BBM, apil to? Tabla na iniingon mo nga, naagyo di ay kahiwian, basta kang BBM, mo pa-under. Klaruhan ninyo ng inyong logic, ha? Kaya sa gikaingon ko na, dili may mga bright diri, pero di sab may mga higala tantong bugo. No? Di may mga bright, pero naagyo may mga sentido common. Kay ang gipasangil naman karon ni Insurrecto nga gibulsa daw o gikurakot daw sa mga taga Davao region nga mga kongresista imong pasabot. Mr. Insurrecto, sultihan ta lang kapag focus na lang sa Davao. Ha? Kay but ka na imong pasabot, ikaw nagsugba sa mga kaalyado ni BBM diri. Dami mga kaalyado sa BBM diri. Diri lang daan sa Davao de Oro. Di man nimo na malimod. Asa man as BBM to niyang adlaw sa Davao de Oro. Di ba? So, imong gisunog ang ilang loyalty ka BBM. Oy, admin. O kinsa may kadala aning Insurrecto kining troll ni, tanggalan ninyo. Makadaot niyo. Madaot ninyo na sila batang putyukan diri Madaot ninyo na sila, di ba? Nag-perform ba sigwa tayo takaybaw, ipit ra po ng taon na sila mga igala sitwasyon, no? Umikan mga igala kay karon lagi mga panahon supak-supak ka. Wadyo kay matiti. Pero kay nagpasangil naman si Mr. Insurrecto dire nga gibulsa daw gikurakot ang mga budget sa flood control project sa Davao Region. Oy, damay ang mga kaalyado diyan kalakihan unsa. Ay pagingana Insurrecto. Badlo nga daw ninyo ni be, no? Badlo nga daw ninyo ni kinsa may naminaw di ang taga-admin. Tanggalan ninyo na si Insurrecto kay imbis nga makatabang makadaot na. Musamot. Pero again, balikan ako mga igala, no? Kung maayo pa ni silang leader, kani sila BBM, kanang
Ilocos Norte, mga higala, nindot daw ta na kayo. Pero nakaadto ko anang Ilocos Norte, mga kaigsunan, sos ginoo ko, kalayo ra kayo. Kanindot aning Davao del Norte. Oh, nindot pang, ato kag Agusan del Norte. Kanang atong, kang ila Dale Corbera. Oh, pagkanindot ana. Oh, ari kag Davao del Sur. Ila sa mga kagas. Delikado lang dia may gala kay namin magdaghang isog. Oh, daghang isog man dia. Nindot man. Oh. Ikumpara nimo karsada na mo diri way bayad. Sige, karsada na mo diri way bayad among karsada. Lapad among karsada bisag kamo dia taga Cebu. Makaingon ko gamay inyong karsada dia. No, gikan og kanang Cebu pasaka og kuan, padtog daan bantayan. Kung naay multicab mo hunong traffic na diretso dia sa inyong di ba Ralph? No? Dia sa inyong Danau? No, sa Danau? Dia sa coastal medyo okay kinaamay mga parkinganan. Pero kanang paingon og sana dia kanang Compostela ba na? No? Paingon diha diha sa unsa gani nang lungsod gani di Ralph nga ang kilid kay dagat na? Saan ang lungsura Ralph? Ha? Oh, Danau ana ba, no? Mga ang kilid kuan kining bukid niya, ang kilid pod pangpang. Wala kay masibugan. Gamay dalan. Sulay diri. Diri ra kita sa Mindanao may gala og double solid yellow lane. Yan naman gibularan na laghumay wa may post karsada. Ay! Tinood. Subaya ang karsada ning Davao de Oro, nindot kayo eh. Isa nis pinakanindot nga karsada mga higala. No? Davao del Norte, Subaya. Oh, deres Davao Tagum City. Kami ang dunay pinakataas nga flyover mga higala sa tibuok Mindanao. No? Ang Jensen murag okay na ilang underpass pero gilalisan pa to. Okay na to. Ari ka mga higala sa dalan sa sakit tong lapad kaayo? Kidapawan ba to? O Coronadal? Nas Marbel? Tila para kay nga dalan mga higala. Naanadres Mindanao, ay bayad. Walay bayad. Wala joy bayad ang among dalan diri. Ato ka mga higala og kuan, Luzon na ay Tipilex, na ay Isitex, na ay lahat na lang may bayad. Ay! So, mao na ingon ninyo nga nindot ang kuan nindot mo dumala si BBM. Ayaw na tanyog atika. Wa man gani sila kapalambuan ng Ilocos Norte kagamay. Niya sa kadugay na nila di may gala nangugat na sila diha. They are old as time. Niya mga igala mong probinsya. Ano man kalambuan na. Ay probitso. Oh, niya tibok Pilipinas na hinoon. Maglisod kayo sila palambuan ng probinsya Pilipinas na noon. Ambot sa langaw. Muna antikler, ayaw mig-ing na nga na malambuon na tagumikan ang inyong racket. Oh, ayaw mig-ing na nga malambuon ng Pilipinas gumikan na ng racket nga mulupad pa ingon sa langit. Pwede na siguro kung manguban mo. Manguyog na lang mo ana, igaid na lang mo diya para mawa na mong problema. Bullseye! Bullseye! Again, okay na siya. Pero abi nimo di na mo gikinahanglan nato. Ang gikinahanglan nato dili paana dito sa babaw. Oh. Palapad ang atong kinahanglan mga kaigsuunan. Dili paana sa babaw. Kung unsa man ta dito, hay na mudaan mo pahay pa mo. Galutaw na mudaan, mo palutaw pag yun. Sabi, aber, sabi makuha na to ana. Di ba? Pero ang tubag rin natin, clear sentido, common sense. Asensado na tayo. Sus, ginoo ko nga utok na eh. Bullseye!